akong bato. Mudangop ako kaniya, akong taming o akong sungay sa akong sa kaluwasan, akong luwas nga hataas nga dapit. Unsa daw mga igsoon? Unsa ang bato nga akong gibasa sa kanila? Mao si Jehovah. Akong dakong bato nga akong Dios. Klaro kayo mga igsoon. Ato kayo gayon nga tinaw nga nabati ang maong bersikulo nga sa sinugdanan pa lang akong gibasa kung unsa ang atong nga ang dako nga patukuranan mao kini ang tema sa atong mensahe karong kabuntagon nga mao ang bato. Kung unsa ang bato, mao ang Dios mo. Bisan unsa ang mga pagsulay sa atong kinabuhi, unsa ka kusog sa bulog, but ipasabot mga igsoon ang bulog kung ato nang binisaya kayo nga pagsabot ang bulog, baha, dakong baha nga may hampak sa imong balay. Pero tungod sa imong pagtuo nga natisok dito ang imong patukuranan nga mao ang ligon nga bato, walay makatarong bisan pa unsa ka kusog sa baha. Nganuman, matod pa mga igsoon, ligon ang imong patukuranan nganuman, dakong bato. Ang iyang matod pa mga igsoon sa matod pa mga igsoon sa Salmo 18 unsa ang gingon nga ang si Jehovah mao ang dakong bato. Atong putulong pagbasa sa versikulo 2, 18, versikulo 2, si Jehovah mao ang dakong bato. Dakong bato. Kung ipasabot nga kung imo sa ipaday nabati ninyo mga igsoon, ako kay padayon pagbasa ka kanina nga dakong bato, Dios siya nga taming. Tungod sa iyang kadako, nahimo siyang taming alang kanimo. Taming sa imong pagtuo, bisan unsa kadako sa imong pagsulay nga mabot sa imong kinabuhi. Pero mga igsoon, ang tanan nga pagsulay sa imong kinabuhi, tungod ang imong pagtuo, diha tungod sa usa ka dakong bato nga mao ang bato nga mao ang Dios. Ang tanang pagsulay mga kaigsunan, ikaw lang nang mulabay. Dili gina makatarog sa imong pagtuo. O nga sa panahon sa ato ang pag-abot sa mga pagsulay, atong pangayoon sa Dios. Kay matod pa mga igsoon sa mga bersikulo kanina nga si Jehovah ang akong balantay. Kung walay makulang alang kanako mga igsoon. Amen. Ay kining pagsulay sa mga Kristohanon, nagpasalamat kita og dako mga igsoon. Kay ang pagsulay sa usa ka Kristohanon, abot gayud kana alang kanako, dili gid na mahitabo nga dili mo abot kana. Tungod kay kita manununod ni Kristo, isip usa ka si Kristo nga ipakataw sa kalibutan alang sa pagtudlo sa mga tao nga nawalaan sa ilahang pagtuo. Kasi Kristo mo igsoon, dili gyud na ipakataw sa iyang amahan kung ang tao mga igsoon wala makasala. Wala nawad-i sa ilahang pagtuo. Ingon ni mga igsoon nga si Kristo nagpakataw ug nagpakamatay tungod sa kamatyan ta ni Kristo. Isang tanan mga igsoon, muabot gayud ang mga pagsulay. Pero ang ingon ni mga igsoon sa Marcos Kapitulo 13, versikulo 13, pagadumtan gayud kamo mga igsoon. Atong basahon mga igsoon, unsay giisgutan. Nga ngano gayud nga ang mga Kristohanon mao magyud ang masintro sa mga pagsulay. Sukdon ang imo sa mga pagtuo. Kung ang imong pagtuo natukod ka ba ibabaw sa bato? Kay kung dili ka natukod ibabaw sa bato, pagsulay lang gamay mga igsoon. Wala ka na. Oh, wala ka na. Banlas na mga igsoon ang imuhang pagtukuranan. Atong basahon mga igsoon ang Marcos Kapitulo 13, versikulo 13. Kung ngano gayud mga igsoon na mahitabo kami alang sa mga Kristohanon. Akong basahon ang Marcos Kapitulo 13, versikulo 13. Kung kamo pagadumtan sa tanang katawhan tungod sa akong ngalan, apan siya nga apan siya nga
nakalahutay hangtod sa katapusan mao ang maluwas.